swallow a nest for herself where she may lay her young. In your altars, my king and my God, how lovely is your dwelling place, O Lord, Almighty God, Lord of all. Blessed are they whose dwelling is your own, Lord of peace. Blessed are they, refreshed by springs and by rain, when dryness daunts and scathes. Behold my shield, my king, and my God. Take a thousand other days anywhere, if I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone, my glory, my king. Makahatag ka nato og katin-aw sa panghuna-huna, adlaw-adlaw nga pagpamalandong. Kini usa ka paagi nga gikan sa pagpahulay, maandam ang atong huna-huna sa tibok adlaw nga kalihukan. Stretching ba sa huna-huna aron dili bikugan? Unsa pay mas nindot nga paagi sa pagpamalandong kundili ang pagpamalandong nga may kalabutan sa atong spiritual development. Ayong buntag mga igsoon ko diha kang Kristo. Ako si Father Christian. Aniyan usab ka ako karon, mamalandong uban kaninyo. Tara, mamalandong kita. 32nd day na sa atong pagpamalandong. Balik lang taon ta ang tulo ka pulong nga nagsumada sa atong pagpamalandong uban ni San Juan Pablo II. Ang pulong nga inahan, pagtugyan, konsagrasyon, ug kaluoy. Inahan, sa pagtulunan ni San Juan Pablo II, naghatag ka nato og mas bugat na pagpalawom tungod kay alangan Santo Papa ug dala niya ang gibugaton sa Ecumenical Council na nagtuki pag-usab mahitungod kang Maria. Kining maong Ecumenical Council mao ang Second Vatican Council. Mao nga kining pamalandong nato karon uban ni San Juan Pablo II, gibak-apan sa tibuok simbahan nga nagtudlo sa inahanong pagpataliwala ni Maria. Kini nagaingon nga siya ang atong inahan sa hanay sa grasya. Nagsangyaw kini sa maayong balita nga ang Dios naghatag kanato sa espirituhanong inahan kinsa maampuon, mahigugmaon nga nagatiman sa atong pagtubo sa grasya o kabalaan. Ikaduha, pagtugyan konsagrasyon. Sa dihang nagbitay sa krus si Jesus,
iyang itugyan kang Maria ang iyang tinun-an na si Juan. Ug sa ingon, iyang itugyan ngadto sa iyang tinun-an iyang inahan. Kini usa ka reflection sa espiritual nga pagkainahan ni Maria nga ri kanato. Apan naglangkob usab kini sa usa ka responsibilidad sa atong kabahin. Si Maria, tugyan kanato isip inahan. Kita, itugyan ngadto ka Maria isip anak. Sama sa gihimo ni Juan, diha sa atong Ebanghelyo atong madungog, ug diha-diha, gidala sa tinun-an si Maria didto sa iyang balay. Kini usa ka action sa pagpadayon, pagpasulod, nga si Maria madala nato sa kasukukan sa atong kinabuhi, ug siya atong tugutan ngadto sa atong mga kalipay, kagulanan, mga paglaom ug kahadlok, mga plano ug mga buhat, aron kita masuod kaniya ug siya makaila pag-ayo kanato. Walay laing dalan padulong ni adto kundili ang pagdawat kaniya isip kabahin sa atong kinabuhi. If we let her in our lives, siya maghupay kanato ug muhatag kanato kadasig sa tanan natong paningkamot, ilabi na sa atong pagpaduol sa atong Ginoo. Mutabang gayud siya kanato sa atong pagtugya nato sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo agi niya. In one phrase, ad Yesu per Mariam. Ang ikatulong pulong mao ang pulong na kaluoy. Sa pagpaningkamot nato nga masuod kang Maria, mapaduol usab kita sa kaluoy sa Ginoo. Labaw pa ni sa insurance. Anang daghan kayo taog insurance nga paliton. Life insurance, health insurance. But if we consecrate our lives to the Immaculate Heart of Mary, we are assured of the mercy of the Sacred Heart of Jesus. Dayag kini nga kasinatian ni San Juan Pablo II ni adtong gisulayan siya pagpatay apan wala maintimano. John Paul II associated that event into his consecration to Our Lady. Ang maong pagpaambit ni San Juan Pablo II nagapunting sa kadaugan sa putli nga kasing-kasing ni Maria aron mukoyanap, pagtahod ug pagdibusyon sa putling kasing-kasing ni Maria. Ang pagdibusyon sa maong putling kasing-kasing sa nahisgutan na nato, pipila ka gutlo ang milabay, makapasuod ka nato sa sagradong kasing-kasing ni Jesus sa iyang kaluoy. Ug diin masinati ta ang madagaya nga grasya sa Ginoo. Kay ang pagpaduol nato kang Maria, aagi sa yun, sigurado na pagpaduol nato sa atong Ginoong Heso Kristo. Mag-ampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Langit ng Amahan, ihatag karong adlawa ang kaikag sa pagpamalandong sa Marianhong pagtulunan ni Juan Pablo II, sumala sa gisumada ni ining tulo kapulong inahan, pagtugyan, konsekrasyon o kaluoy. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Yeah.
Jesus.